Yo, what's up mga kakurimaw? Welcome to my channel. Nandito na po ako si Vic Barcinas Tresara. Nagpabalik ang usa ka kakurimaw. O kung bago pa ka sa among channel o wa pa nakasubscribe, please subscribe na o i-click ang notification bell button para palaging updated kayo sa mga latest upload na mga video diri sa among channel Kurimaw Mix Vlog. O karon mo kanta ko para ninyong tanan amo mga subscriber o mga viewers. Dito sloyo sa buntun, may baras kaming gitukod. Ang nagpuyo dito, kadri man lang ugapon. Ang ilang trabaho, mabuhat ng 45. Amoy tanong-tanong, tabuyas na mabipolyo. Walay na trabaho, kahit kung lagi kayo. Ang among kalipay, tingog lang sa langgam kunay. O kinuyugan, ang mga ikugaran. Sa Cebu, mangita bigis paro, aron bukan sa ulo. Kunya pagkahuman, sa Jollibee kami namahaw. Ang dala namong 45, ibalik na namong barato. Kinangaraw ka sayo naman tugasun, aron dili maabdan sa pagsalop sa adlaw. Mao kini matud nga kinabuhi sa kapo, adlaw gabi kami nagduty sa gobyerno, kami nasilbi. Adlaw gabi kami nagduty sa buhay.